daw gani ha kay 15 ang premyo. Sige. Go. Usa. Chambe mani. Chambi Chambe bani. Gi. Chambe bani. Gi paspas eh. Chambe bani. Gedung. Chambe bani. Ayo sa Del. Gi ikaw Del. Del isa ikaw pagali. Gi. Chambe bani. Ala puno. Ayo giluwa. Gi. Sing 15 ang daog, 15. Sige, ay lo katawa. Ala. Surya. Brownie. Chubby brownie ko no. Patay luwa. Wala luway. Ala puno ng ipon din. Sige. Brownie daw. Gitulon. Gitumbol. Ala, ate. Lagi na Sige. Ala mo. Ada ako kasi. Na Del. Gipakawit mo na sa ngipon. Siya, ikaw, ano mo siyang? Ay, gay ka dyan. Ada ogil dyan. Oh, manikin si dyan. Yawa. Maneng, da ogo, premio 15, na 20 nil dyan.